Gikalipay sa mga local officials sa Sugbo ang deklarasyon sa World Health Organization kabahin sa COVID-19 virus. Kahinumduman karong bag-o lang gideklarar sa WHO nga over o natapos na ang pagka-global health emergency sa maong sakit. Si Governor Gwen Garcia mihangop sa desisyon sa WHO apan mipasabot nga nag-una na ang Sugbo sa pagdesisyon kabahin sa COVID-19 human niya makita ang sitwasyon sa komunidad. Gipanghinaot ni Garcia nga maminaw ang mga eksperto sa kauluhan sa maong deklarasyon. Ang COVID-19 unang gideklarar sa WHO nga public health emergency of international concern niadtong January 2020. Samtang si Mayor Mike Rama sa Cebu City mihangop usab sa maong kamanduan sa WHO. Apan gipasabot niya mag-amping gihapon ang mga tao. Samtang si Garcia siyang bahin mipasabot nga nagpabiling optional ang pagsul-ob og face mask. Praise the Lord. Hallelujah. That brings us already furthermore to what I call do what we believe under utmost local autonomy. Without having the national telling, we can already furthermore. We'll be in advance declaring freedom, amping lang, shared responsibility. It's about time, and I hope the people who continue to want to extend it, I don't know, for their own selfish reasons perhaps, or their own agenda, I hope they start listening to the World Health Organization. Syaro naman sad.